gutom ah. Sige, sudan dire. Saway, wala pa dinagkuhan. Ini ba? May pagkaon ko ah. Wa dire dito. Ito kay gutom ngayon. Kaon ta! Kaon ta! Lad, Lab! saka, Kaon! kaon kay kaon nimo. Essentials! Essentials. Essentials na? Lukaw ba? Lukaw! Saan ba eh? Di man na essentials ang lugaw. Ha? Magkaon din na. Makaon man eh! Mama, kinaos mga pobre, mga parang kanang walay kwarta. Mga may daganan sa mga kuwan kami panggutom. Labi na pandemic, labi na karoon lockdown, balik. Kay piato ba? Mura ning gawas bang ka? Di ko Gabi naman, sis na magtutok ang kaon. Di ba gadayit ka? Gaday! Oh. Kung imo ra malagi ko gipatulog. Oh, may korpyo din sa kusina di ay. May korpyo di ay. Naay curfew dili na pwede mo gawas kusina kung alas 10 na. Susigaw ko ano eh, sa mga eh. Dili man na makaon. Kasi gaingon, hindi makaon. Naa na siya nakabutang ang kanan siya, dili na siya essentials. Essentials. Look, What? dili lagi na makaon lagi. Ano? Ano ni sa'yo? Di na makaon. Nga, makaon ang ganun na. Kan makaon ang ganun na, kana ba? Sa? Makaon ang ganun na yung kwan, ganun nga. Kwan na dili na essentials. Sa makaon na kuha dili sa essentials. Ano yun mo, makaon mo sa dili na essentials, makaon lagi na. Kabubuang na kuha kasi hilam ko na nimong Ano, kwano. makaon ko dili isa mo kayo. Makaon mo ko. Oh, di ko. Makaon lagi ni ron. Makaon naman yun. Matod nila dili daw na makaon lagi. Makaon lagi ni. Wala na nabilong sa essentials sa ay patakang kaon. Si Kodik, balik ni. Makaon lagi ni. Kakaon, kaon lang, kaon. Kay kaon ko na Kailan anak eh. ba? Kailan ba? Isa bigay mo din yung makaon ko. O, tilawi. Tilawi. Ikaw. Oh. Lami na, mali, dagananan sa mga pobre. O, mga kuan mo. Lami na ba? Di ba? Labi man lagi. Ingon sila dili na makaon ko no kay dili ko na ano ko essentials. Kabubuang. Bogo mo. Alakan anak dia. Essential din na. Oh, para mag-join siya rin siya sa ron. Bang bang bang.